Ini sa tayon kay stainless man. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Hey, what's up mga amigos, na ako karon sa puente unya maglakaw-lakaw na punta mag-exercise. So naay bag-ong mga gipanghimo diri sa sidewalk mga amigos, gipantaod mga solar lights siguro ni siya or kanang kinurinting suka. Gipantaod ni siya sa sidewalk mga amigos, gikan sa puente padung sa Kulon o naapoy puente padung dito sa Kapitol. So wala pa ni siya pasigaa, unya pa siguro ni siya pasigaon ini kahuman sa BRT. Mao ni siya mga amigos, naglinya. Hayag na kayo ni siguro ini siga ni niya. Pero aside of that, doon na po yung mga suga gyud nga solar kaning kuan putaw kana nga poste. Mao na say kanang suga gyud magabi. Then gipunan ani nga galinya aw hayag gyud siya mga amigos. So mato dito sa Kulon mga amigos kay para maglakaw-lakaw lang. Ya balik ra punta mga amigos, vice versa padong puente para mapaulit. Mao ni siya yung mga dahon-dahon mga amigos sa BRT. So kayo no, stainless. Di na siya di na sa tayon kay stainless man. Gwapo kayo sa mo tayo nagmauman eh. Mao to suga nga malabyan na to mga amigos gikan sa puente padung Kulon. So, wapa to siya musiga. Hayag na kay to kung pasigaon to ba. Pati itong yaga basta pasigaon. Luwa pa maabot din sa Kulon. Padung dito sa Carbon nun kay nate paliton.